Good morning mga dol, good morning. Ito na tayo may prutas, mga mangga, na malita. Sa kilo gini, sa gato sita na nabayaran ako mga dol. Na tayo hinarbis ng okra reo. Oh, lutoon na to ni. Kinabuhing pobre ra gud ta. Ako tayo saging gibitay reo. Oh. Eh siyempre, magluto ta karon dere. Itong lutoanan para pamahaw. Huway sa tag kanta-kanta mga dol kay atong boses murag. On kayo. Murag dili maayo rong pamati na to. So mao ni. Wala may makatarog pa ni hapon gabi kay tumig isda. Prito nilang isda. Tara. Dako ni nga isda. Murag sa nga isda ni murag sambagon. Sambagon ba ni o ilupin. Di-slice sa marong kunog. O may isda mabot. Na maligyan ng isda. Adol. Masa na isda? Tanaw daw unsang isdaan na diha. Kay mamalita ron nay gagmay isda. Gagmay lang ha, gagmay. Nawasa. Kini. Tilapia ka na. So, angit lang siya tilapia. Itong niagi, sige tilapia. Dipindi. Kaya itong rip. Ay kasulod ni. Ani. Dara muning isda adri Ini. Sambago ni. Nung sambagon gini siya gi-pa-slice na ko. Kanya na ibangos diri. Ang bangos sa tuskig na. Ang dara may in-slice. Kining wala na slice dili na bangos sa kay murag matambaka ri siya. Pero wala laing sulod ni rip. Walay karne diri kay bahaw lang karne ni mga og karne. Manok kaon akong partner manok. Hindi. Tubig lang gud. Mulay na ko wala na unod kaning na diri. Talong ni. Ikaw pagpalit imo ha. Talong. Siyempre na ay singkamas. Singkamas ba ni? Tama ba? O suito kayo So uy, ano bangin ba ni? Itong rip, power kayo. Ay kapag-spags ang atong rip. Siyempre kung biyahe tayo bukid at endam nga ice box. Tangan ranig ice para ang mga dalon na tong frozen foods o isda unsa na siya dress chicken dili siya mapanos. Mao na, thank you, may buntag.